Row. Row lang kita day. Row. Nara. Kay manggaranon ka, wala ko maurat, mapwede man ko tanin na kita duwa kay man, gaduwa-duwa ka pa, kuya, duwa-duwa pa. Kung tanin maintindihan mo man, alang-alang, alaman pa man magpalibag kuya. Hindi ko diba na ikaw lang, at ikaw lang ni akon. Dahil ay duwa-duwa ka, puti-on ka man, kamilawas pa, taas ilong, nagsini ka pa. Daw nakulbaan kung galing mo doon lang ako. Ikaw yan, kung tanaw mo, daw sa lang yaan. Wow, the music. Katingala lang po sa mga manggaranon, kung lipat na yagani nga daw manok-manokon. Permi lang gagatos ang kwarta, puno ang bulsa. Kay ano man nabigli ka na, permi ng kapisa. Pat, ang bata niyang libat, no never may gimmick, tayo niya lang chase. Bisan wala adlaw, ano man niya amon, syempre kinadlaw. Wow, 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 ano ni man, wala na kumabalaan. Daw ala parak mangali ka bula mag-rap rock. Dali may tindihan mo man, alangan pa man na magpalipat kuya. Hindi ko diba kuya, ikaw lang, pag ikaw lang na akon, nangalinukay, kaduwa-duwa ka. Bila mo nakita ko text mahuyo ka pa Hindi yung tayo boy. kilala mo, kagago. Si mo na Ikaw pagkilala na ka pagaldon, na. ano? Ito na pagkilala ka na ng wayo. Sa Problema kagago mo. Gago mo man eh. Kung ikaw lang textan ko, mapaload na lang ako sa Sun. Wow. Sa smart subscriber ko. No? Smart subscriber, ito gagol. Tamo to sungi ka ba gani? Mambal? Salig-salig ka tiyoon mo, TFC mo. Tiyo ka sa TFC No? ako. Why man? Oo gani. Ay, ka lang. Why ka man TFC mo? Ay, sige, ya. Anong TFC ako? Sige, Kaya ka blue wala na po. meaning sa TFC to gago. Filipino channel na mo, do gagol. Na channel ka TV Tiyo. Mao. Wow. Yuta mo, yuta mo. Tama man. Yuta mo.